Okay, mayong mudto, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, tinig atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. So, kumusta naman mga higala, no? Atong mga kaigsuunan, of course, atong timbayaon ng may mudto, ang atong mga kaparuan, kaparian, no? Of course, ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, o gingamanusab, ang atong station manager dito sa Actin Basay, nga mao si kini Brother Elmer Lugatima, no? Kumusta na, no? Nya ato pong timbayaon din mga higala, o mayong hapon, may mudto. Ang atong mga kaigsunan usab nga mga lay ministers, kumusta na, no? Mga MBG, o gingaman usab ang atuang mga kaigsunan nga mga miyembro sa nagkalain-laing mga mandated organization sa simbahan. No, salamat kayo nya kini nga padayon man jud mga higala, no? Kini mga mandated organizations dako kay ning ikatabang mga higala, no, aron nga mamahimong intact, no, ang ato ang simbahan nga sa diha labi na gayon sa ato ang mga kalihukan, no. Niya kami diri sa Ayungon, padayon mga higala ang ato ang katikisem alang sa mga bata, no, kay karon lang bulana medyo makalugar-lugar yung maayo ang ato mga katikistas, although gaduna pag naduna lay gamay nga kanang gitawag bitan nato og gamay nga dili ta kanang bitawang aduna bay gitawag og mga paglikay, no, nga dili kay nato ma-expose ang mga bata sa kainit sa adlaw kay bisan tuod kun ga ulan-ulan na pero init pag yun gihapon kay mga higala ang ato ang malibot karon. Labi na gayud kung maulan kay medyo mudagom-dagom gamay pero mawala init pag yun gihapon kayo. Muna nga ang ato og yung gisiguro ang atong mga bata kuan gyud kanang malikay ni ana do dili kay ma-expose ba sa grabe nga init. Nya kami diri sa Ayungon ang among katekism 8 to 10 ra gyud. Dili na may maatos hapon kay usually ang hapon init na kayo. Unya padayon pud mahigala ang atong panawagan sa mga kakapilyahan nga mopahigayon gid usab sila og kasaulugan kini bitawng gitawag og Bible sharing sa kining kapilya together with the lay ministers, no. So before and after sa kasaulugan padayon ato yung gihingusgan nga mag-practice gyud ang atuang mga kaigsuonan nga magkuan gyud, no, kana bang mag-practice gyud o kana bang gitawag nato sa English og Bible sharing o nya gi-emphasize gyud nato kining lihok sulbad, no, kana bang human sa mga kini ba nga pag Bible sharing, during the Bible sharing, I mean, doon nagyoy paghisgot-hisgot sa mga problema o niya tabangan gyud. No, sobra no nga paghuman kung mo na yung mga Bible-based nga BEC. Pero paghuman na kung medyo master na sa ato ang mga kaigsuunan na ang pagpahigayon og mga kasaulugan sa pulong na bitong murag sanad na jud sila kaayo mo na nga iadto na dayon sa mga communities. Although nga doon na yung mga lugar-lugar po diri sa mga nga medyo nagkuana ni upgrade na nga dito na gyud mismo sa mga ilahang tagsa-tagsa ka mga kakasilinganan, pero mas daghan pag yun kining are gyud gihapon sa kapilya, chapel based lang gihapon. Hala, no, may mudto ka na itong tanan mo. Galaari kita sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamudtuhon. Medo human makalabay ang adunay 50 katuig nga ang parokya sa Nuestra Señora de Gracia sa Makati iton over na, no, ngad sa mga Agustino ngadto sa Diocese of Manila. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis personal nga gi-appoint ang mga bagong membro sa Dicastery of the Doctrine of Faith. Maugad to mga higala mga balitang simbahan ini kabuntuhon o padayon kita mga higala sa atuang mga buhatono ni ini kabuntuhon. Pino ari na kita mga higala sa atuang katekisem.
ang atong topic karon no doon namang request mahigala nga medyo ato pong ipasabot gamay no kining kabahin sa divorce o kining kabahin sa marriage annulment o kining kabahin sa legal separation. Abi no kabahin sa divorce ang atong hisgutan primera no kining divorce labi na absolute divorce is a legal proceeding that will permanently end a marriage along with all the rights and privileges that come with marriage. No? Muna nga, kan sabi siya pa ni mahigala, kining absolute divorce, maghatag o usa ka balaod mahigala, usa ka legal proceeding, no? Nga maoy mo baliwala sa kanang gitawag natog kana bitang gitawag to kalig-on, no? Sa kining gitawag nato o kalig-on sa kaminyoon, no? Pwede niyang putlon, no? Permanently ang talikala sa kaminyoon. Inubanan na niya na ang tanan ng mga katungod o mga privileges nga nahiapil sa kaminyoon. Sa ato pa total gyud no nga mabaliwala ang kining gitawag nato kaminyoon bisan pa kun unsa kini kalig-on basta mapailalom na ining absolute divorce no law, absolute divorce law sayon ra kaayo mahigala nga wala nay batud pa bisa no wala nay gibugaton ang kasal sa bana ug asawa. Whereas kining marriage annulment parehas sa gihapon mahigala no legal procedure gihapon nga maoy magkansela kanabitang magkansela sa kaminyoon tungod lagi kay matud pa ang kaminyoon no adunay depekto sa sinugdanan pa lang no mo na marriage annulment no nga kanang gitawag nato ang kaminyoon depektoso na sa sinugdanan pa lang in other sa buot kanang ipasabot nga bisan tuod kung nakasal sila sa simbahan pero kung technical jud kanang tan-awon jud mahigala sa mga positive and negative aspect ni ini walay kasal nga nahitabo. Sample na mahigala kining marriage annulment kana bang gikasal nga wala pa 18 anyos ang kuan ang usa o silang duha nga nahiapil sa kaminyoon o baka kung wala pa 21 anyos wala pa kanang gitawag natong pagtugot gikan sa kinikanan or maybe dunay deception no? Kana bang pananglitan nasayod na ang lalaki o babae nga dili gyud siya manganak no kanang gitawag natong impotence no pero wala gid niya pabala no ang iyaha nga partner nakahibalo na lang ang partner sa dihang naminyo na sila kana siya subject na siya sa marriage annulment o nya ikatulo nga klase usab sa matud pa kanang bitang panagbulag sa bana ug asawa kining legal separation dili ni siya pareho sa divorce o sa annulment no nga bulagon mo wag tangon gyud ang gibugaton sa ilang kasal kining legal separation considered lagyud sila gihapon pero matud pa they will be living away from each other no dili na sila magpuyo sa usa lamang kabubong no unya butang nato wala na sila hilabtanay pa no nabuti pasabot nga legal ang ilahang separasyon pero dili pa sila pwedeng mangasawa og usog ni ana no dili pareho sa divorce o sa marriage annulment nga pwede silang makaminyo og usog kining legal separation di gyud dili na mo pwedeng pwede na mo nga dili mag-ipon pero dili pa mo pwedeng magminyo mangasawa og lain so ana no so muna no ang divorce show legal nga proceed nga pamaagi aron nga mabaliwala no ang kaminyoon bisan pa kun balido kini pong marriage annulment no ibaliwala ang kaminyoon tungod kay sa sinugdan pa lang daan doon na kini problema unya kining legal separation dili mabaliwala ang kaminyoon pwede ra silang dili mag-ipon sa usa ka bubong pero ana gihapon ang gitawag natong mga rights and privileges kanang legal separation magsuporta pa gyud kay gihapon sa kanang gitawag natong imong pamilya especially ang mga anak klaro ba so karon ang simbahan unsa may
pananaw sa simbahan niini. Of course, ang gitukod sa simbahan, ang gitugot sa simbahan, maura gyud kining gitawag natong marriage annulment o legal separation. Kining divorce wala pa gyud. Although nga may puruhan nga kung mo ma-approve kini sa Senado o niya ma-aprobahan usab ni PBBM nga mahimo kining legal sa Pilipinas. Pero karon wala pa, no? So muna nga muna gi-fight gyud pag-ayo sa mga kaparian o mga kaobispuhan nga dili gyud matud pa maaprobahan, no, kining the absolute marriage bill, absolute kanang gitawag natong divorce bill, no. Kaya sa man pananaw sa simbahan matud pa diri sa Mateo kapitulo 9 19 bersikulo 3 hangtod sa 6 nag-ingon si Jesus, no, tungod niini ang lalaki mobiya siyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa. Busa dili na sila duha kung dili usa na lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ato pa dili pwedeng bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ato pa ginadili gyud sa Katolikong simbahan ang diborsyo. Pwede ang marriage annulment nanuman tungod ko sa sinugdan wala man gikasal nga nahitabo. Wala may kaminyoon nga nahitabo o baka legal separation. Klaro ba? So na, no? Unya, matud pa ni Senator Chis Escudero, dili sa pabor sa absolute divorce, pero pabor siya sa marriage annulment. Ay kinigong divorce mahigala, daghan kay ang ganahan ani. Labi na gayud katong medyo depektoso ang ilang kaminyoon, kaya nga naman, dili kayo lisod ang proseso pag-apply og divorce. Mas lisod ang legal separation. Kaya imo mo yung i-prove nga walay kasal nga nahitabo. No, kining divorce, abisan valid ang kasal, basta kay doon na problema ang atong kaminyoon, pwede na tang magbulag. Sa ato diri sa divorce, sa kining marriage annulment, lisod kaya na siyang maaprobahan. Nasa sinugdan, wala siya gitawag na to balido nga kasal. Ano, no? So, nga sa ato ang pagpadayon, no, ato gyo hunahon nga ang kaminyoon sa tao, no, usa ka sagrado, no, usa ka sagrado nga sakramento nga gihatag sa Dios kanato. So muna nga sa ato ang pagdawat niini mag-agi gyud og matud pa igo-igo gyud nga discernment. Muna nga matabangan pinaagi sa pre-kana seminar nga maka-discern gyud ka kung ang imong sudlan nga kaminyoon imo bagyong mapuy-an hangtod sa hangtod. Unya, kung minyo na kamo, again, daghan ug gihapon kay mga kalihukan karon sa Katolikong simbahan nga ma-expose gyud sa marriage enrichment seminar ang ato ang mga gitawag natong mga magtiayon. Kinahanglan gyud ang marriage enrichment seminar. So muna nga yawa gyud nato, no, ang matag kasimbahanan nga aduna gyud na ang mga marriage enrichment seminar. No? Gani gihingusgan gyud nga ang kining pre-kana seminar lig-unon gyud og maayo. No? So muna nga sa ato ang paghunahuna niya na nanglan nga lig-unon gyud nato. Nga kining divorce nga dili gyud maaprobahan kay matud pa bulagon man gyud bisan kun balido ang kasal. Okay, labi no, hapit na malimot mo higala. Ari kita sa atong saint of the day. No, ang atong saint of the day karon mao si San Norberto. No, usa kini siya ka matud pa na natawo siya na atong 1080 dito sa Rhineland. No, unya sa sinugdan medyo kuani siya sa iyahang kinabuhi ba. Mura ba og sa ato pa na bohemyo, no, kana bitaw walay pagpakabana, no, sa maayong binuhatan. Apa na dugay nakaamgo siya sa kaulahian, nakaamgo siya nga sa pangyahimo ug gani nahimo siya matud pa ihemplo sa maayong Kristiyanos. So karong adlaw gihinumduman nato si San Norberto. Bino din nila lang una kita kutob ha mga higala. Ako lang gihapon kini ang iyong ubos nga alagad Reverendo Padre Double mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.